Libre ang tanan,
sulti sa tao nga siya, tuas sa langit layo apat. Nahibalo sa kasing-kasing ang kinahanglan sa atong paglakaw. Padayon ang talang kay nasiya natanaw, nagatiman naasiya si Jesus. Kung tawag ka, higala siya, nakauban ng kaharian, pagigsulti ka sa ligan. Ang Diyos kahibulungan siya, makiguban ako. Niya kita sa mga pag-antos o pag-agulong sa kasubo. Nakasayod siya sa ligid ng kalmaasiya, na nagauna sa mga dalanta. Nakatanawa lamang siya kay ikaw, di atiman niya. Naasiya si Jesus, unta-unta higala siya, nakauban ng kaharian, pagigsulti ka sa ligan. Ang Diyos kahibulungan siya, naasiya si Jesus, unta-unta higala siya, nakauban ng kaharian, pagigsulti ka sa ligan. Ang Diyos kahibulungan siya, ang Diyos kahibulungan siya, pili ka na magkinustara, magauban siya, mauban siya. Channel.
Jesus ang sinundan. Ang pagkapait kayo, gusto aming Ginoo. Gusto pag-ibang panahon, ang pari ay napakaroon ninyo. Ang pagkapait kayo, gusto aming Ginoo. Parang bago, kailangan ngayon, dahil pinaiyak. Kung bagong
sa Diyos, ituluan ba? Kaluwasan, sigurado na ba? Si Jesus, nubaling na pamilya mo. Pandang na ba? Iniiyak
kita makaparo sa pagsala, dili mataro. Igsuon ko, ayaw gayon kalimti, ang lumabas sa kinabuhi may bili. Kay Kristo lang ito yan, kinitandaan ang lumbas sa kapalaran. Ang lumbas sa Inspired by the freshness of nature, IMO now comes with a fresh new look. With the same formula. Open your eyes. Open IMO. kalipay sa langit mong balay. Muuban ka ba sa pagbalik niya? Upaning kamutan ang kaluwasan, pagkadaghan sa diling madala. Kay si Kristo Manila kanunay kita puno sa kalay, walay hudlanan, mga kabalaka, ayaw lang wala ang imong paglaom. Luyo sa unahan, tuloy ang matahong. Luban ka ba sa pagbalik niya? Upaning kamutan ang kaluwasan, pagkadaghan sa diling madala. Kay si Kristo wala nila dawatan. Muuban ka ba? Muuban ka ba sa pagbalik niya? Mamandang kita basigon niya, wala na'y panahon. Bisan mahayan, lahina ang tanan. Muuban ka ba? Muuban ka ba sa pagbalik niya? Mamandang kita basigon niya, wala na'y panahon. Bisan mahayan, lahina ang tanan. Muuban ka ba? Muuban ka ba?
init na puso. Kaya doon ang pagbalik ni Jesus. Huwag kang natanang mga pag-antos. Ang kaluwasan atong mangkot kung kita mga tinumano. Kinabuhi may kagulanan. Ang pantong Yesus na kinituyan ay hayaan. Kinabuhi may kasiguruhan. Kaya doon ang pagbalik ni Jesus. Huwag kang natanaw mga pag-antos. Ang kaluwasan atong mangkot kung kita mga tinumano. Pamilya mo magkaka aron walay mabiling bisan usa. Kaya malisahan dili paglasan nga sa langit. Kitayang dayon. Kaya doon ang pagbalik ni Jesus. Huwag kang nananaw mga pag-antos. Ang kaluwasan atong mangkot kung kita mga tinumano. Kaya doon ang pagbalik ni Jesus. Huwag kang nananaw mga pag-antos. Ang kaluwasan atong mangkot kung kita mga tinumano. Kung kita mga tinumano. Atong isulti sa taong na siya, tua sa langit, layo apan. Nahibalo sa kasing-kasing ang kinahanglan sa atong paglakaw. Padayon ang talang kay nasiya natanaw nagatimay. Naasiya si Jesus. Kung tawag ka, higala siya. Nakauban ng kaharian. Pag-isulti ka sa ligan. Ang Diyos kahibulungan siya, makikuban ato. Niya kita sa mga pag-antos ug pagabulong sa kasubo. Nakasayod siya sa ligid lang kay naasiya. Nangagauna sa mga dalanta.
silingan hindi maayo, di makapailo taas na darbo, o ang inakalay preno, maita sa kusino. Ay pagkapailitin mo, gusto ang ibig mo, gusto hindi mo tanawan, ang bali ay napagkain mo. Sa panahon na sa pagsinta, sige mukot ang hitsura. Sa philosophy ang iuna, di makapaminaw sa nagka-istorya. Ay pagkabalik kayo, gusto ang ipinoo, gusto hindi mo tanawa, ang bali ay napagkaalam mo. Kung mga higala, hindi pang ginawa, mga kamay. Iulan ni kalimutan, matahong na kinaiya sa lubong pa. Kay si Jesus ang sulundan pa. Ay pagkabalik kayo, gusto ang ipinoo, gusto hindi mo tanawa, ang bali ay napagkaroon. Ay pagkabalik kayo, gusto ang ipinoo, arong bago, pinaway ngayon, daang pinaya, kung bago, daang pinaya, kung bago.
Okay, maayong buntag mga higala, amo mga suki, pinalangga ang ating paminaw dinhi sa tulumanon. Kini ang maayong balita. Usa kini katulumanon sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist nga magahatag kanatog mga kasahuran, mga pasidaan o mga pagturunan nga gikan sa bilang kasulatan nga makapahimo kanatong andam sa haduol nga pagbalik ni Ginoong Kristo. Kini ang maayong balita. Okay, sa pagpadayon higala, itong hanyoon si Brother John Michael Cinco alang sa opening prayer. Okay mga igsoon, magamputa, gamhanan nga Diyos nga nakasutunos kita sa mga langit, ako makalipay papasalamat Ginoo nining matahom nga kabuntagon imong gihatag kanamo nining unang adlaw sa simana. Tabangi kami amahan, samtang kami magapatalinghog o magaisgot sa imong mga pulong. Hatagi kami sa giya sa balaan nga espiritu. Kining tanan na mo isalig itugyan sa ngalan ni Jesus sa manluwas. Amen. Okay, padayon ta mga higala no, so atong kina-welcome ang tanan natong mga viewers, mga followers sa atong program. Mga higala nato dinhi sa Pilipinas, Luzon, Visayas ug Mindanao. Mayong Domingo sa buntag kaninyong tanan. So tanan sab nato nga mga viewers karon sa tibuok kalibutan or asa mamong nasura na himutang nining buntaga, kamong tanan kinasing-kasing namo mga higala nga gina-welcome karon sa ato nga programa sa kini ang maayong balita. Kanya atong gi pahinumduman ato magigalaan nga palihog mga higala atong i-share no ang ato nga programa ngadto sa atong mga minahal sa kinabuhi, ngadto sa mga friend para nga daghan ang makapaminaw sa mga pulong sa Ginoo nga atong paghisgutan dinhi sa ato nga tulumanon. Okay, alang na itong wala pa send og mga messages, no? So, hinahinay na mo dihag tayo pagalaw niya, i-send res comment section na to aron ato ng tagaan og pagdagad. Basahon na to, nawa yung nga pangutana. Okay, ato ning taon higla sugdan tanig basa, no? Ato sa tagigayon si Brother John Michael sa pagtunol nga na kanyo sa mga pagpangumusta. Okay, daghang salamat Brother Libby, maayong buntag kanato tanan mga kaigalaan ug mga kaigsuunan nga nagapaminaw nini nga atong tulumanon kini ang maayong balita. Labi na nagatan-aw sa atong Facebook Live no, nationwide mga igsuon, labi na sa atong mga kaigalaan karon nga kanunay nagasubaybay nining atong programa. So akong ipabot ang akong pangumusta dinha sa Barangay Antipulo dinha sa Medellin. Ang akong tibok pamilya, lima family, labi ng Moralde family o Gorsales family nga kanunay usab nagapaminaw nining atong tulumanon. Ang atong mga kaigsunan dinha sa Daan Lungsod, mga De La Cruz family, no, Kalungsod family, labi na gayud ang Tibon family, no, Brother Lee kauban karon niya si Sir Joel Canyaveral taga Magikay SD Church nga nakahimo sa pagbisita kagahapon ug mo'y nahimo natong speaker. Unya ato po pasalamatan ang atong mga kaigalaan dinha sa Baybay Antipulo kanunay nga nagapaminaw nining atong tulumanon ug labi na gayud dinha sa proper Antipulo. Labi na gayud dinha sa poblasyon Medellin na atay mga kaigalaan ug mga kaigsuunan dinha nga nagapaminaw usab labi na dinha sa Purok Planta no na ay mga katawhan nato na mga higala na to nga kanunay nagapaminaw. Labi na nga to ang mabtikon nga pulis din sa Medellin nga kanunay usab nagapaminaw. Ug atong mga kagilaan din sa Lutsa naot na kamo malipayon nga naminaw nining atong tulumanon. Daghang salamat sa inyong mga pakig-uban dinhi kanamo. Ako'y balik ang panahon dinha kanimo Brother Libby. Okay, ato din sab nga pasalamatan karon buntaga no ang tanan nato nga mga kaigsunan makigalaan nga nagamit og mga sound system para nga ma-share nila ang pulong sa Ginoo ngadto sa ilang mga silingan. So thank you kayo. Unya mga naminaw karon sa mga lanog sa trompa ato nga gina-welcome dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, ato na ning sugdan sa pagtan-aw mahigala ang mga mensahe nga
niya sa screen atong nakita dinhi. Okay, niya si Brother Mike Rivera. Good morning, Brother Mike. Ingon siya dinhi, good morning sa tanan. God bless sa pagpaminaw. So, mayong buntag dia Brother Mike Rivera dia sa Naga View. O niya po si Brother Bob or Dong Bob Ritoya sa Tuburan, Cebu. Good morning, Dong Libby. Og Dong John dehito. So, wala ni si Brother John to aron siya sa Mandawi. Kami ra diri si Brother John Michael Cinco dinhi sa ato nga programa. Niya po si Brother Edwin Otarte. Good morning, Kuya Libby, sa tanang kapaglaom watching from Ormoc City. So, good morning, Brother Edwin. Niya po si Brother Edward Generales. Good morning, Kuya Libby o Kuya John. Listening here in Magsaysay, Davao del Sur. Miss you all. So, good morning, Dong Jenner. Amping kanunay diha sa imong pag-school, pag-eskwela diha sa Naga View, diha sa Magsaysay, Davao. Okay niya po si Brother Rufino Moreno. Thank you for Brother Rufino sa paglabo, pag-pray. O niya po si Brother Jenner, pwede mo request ko, Kuya Libby, mauni siya. Okay. Ato ning dalit karon no. Yam ning request ni ato ning tanawon. Yung ma-open no. Hindi. Oh. Again. Okay, sorry kayo, Brother Edward, no? Hindi jud ma-open ang imong gisend dire. Kanya niya po si Sayaang, mayong buntag sa tanan. Good morning, Brother Mario Alquizar, diha sa Panalipan, Katmon, Cebu. Niya diha po si Brother Jimmy Monte Alto. Happy Sunday sa tanan. Nang hinaot ko nga ang Dios magapanalangin nimo, Bro Libby, og sa imong kauban diha sa studio, og sa tanan nga namati. May God bless us. Okay, no? So, good morning sa tanan nato nga mga kahigalaan nga naminaw karon. Ato ning lantawon makadiyot higala ang ato nga messenger. Di ay mga kahigalaan nato diri nga nag-like, o niya nag-pray, nag-love. Yung uban agi mga messages nga gipadangat din sa ato nga programa. So, ato sa ning tagdon pag-una, niapod si Engineer Jose Ronnie ikot, no? Konsehal, mayong buntag nimo diha sa Pulambato. Okay, niapos Gina Gunilamos Larisma. Good morning. Tapos nakita, nakiuban na to si Brother Abner Dualio. Niapod si Brother Rufino Moreno. Salamat sa pag-send, Bro Lib. O niya po si Ma'am Levites Bersero. So, good morning, Ma'am. Niya Sister Nikki Sumalinog or Sister Loni. Niya po si Jimar Colis Gabaton. Niya nakikubang po nato sila si Lovely Elosorio. Niya Brother Ronilo Itang. Good morning, Brother Ronilo. Amping dia sa Saudi. Niya salamat po mga kaduwan SDA members nga nakikuban karon sa ato nga programa. So thank you kaayo. Arita balik ta higala diri sa ato nga monitor. Ato ning lantawon sab ang mga nag-send og heart dinhi og nag-like sa ato nga program. Ato ning tagdon makadiyot kay matuta sa pagbasa karon taud-taod sa pangutana nga moy atong tagaan og pagtagad dinhi sa ato nga tulumanon sa kini ang maayong balita. Okay, arita sa mga nag-send og heart ni si Mike Rivera, Caroline Mariquet Galiaris, Elsie Pitogo, Chini Doktora Langido 5. Niya po si Belinda Lohira Tirana, Edwin Escario, Alger Lipon, Gerardo Barita Opiasa Jr.,
Yapos Canales Jello, Joe Andel Sarul, Edwin Notarte, Rimji Pardelio. Yapos si Sister Ella Lipalam, Lovely Elosorio, og Jonel Hogo. So, good morning, no? Nya may buntag sa nila ni Brother Eric Sinoy diha sa Mabuli. Nagpalanog-lanog ron ang ilang sound system diha. Good morning sa mga silingan, mga Lipalam diha family, ngadtos mga Serapino, mga Sinoy family, mga Maglasang family, mga Sayod. Nya good morning po na ni Mr. Chari de la Cruz Nugas. Tanan ng atong masilingan sa Mabuli, atong gina-welcome. Unya si Brother Nelson, pasalamatan po nato sa iyang sound system nga naglanog-lanog po diha sa ibabaw sa Libho. Masilingan diyang namati, welcome. Na si Brother Ani Persilias, mayong buntag. Kanya ato ning tanawon mahigala pagpadayon niya si ato nakita din si Rim Pardelio, niya si Jonel Hugo. Niya dirita sa Picas, sa mga nag-like, Dias Brother Rupino Moreno, Ronelo Itang, Welski ML, Rolando Sardon Celio, Johnny Mar Kalapuan, Rene Diocesis Chavez, Giovanni Bayo, Bob Ritoya o G. Merced. Okay, no? Good morning, Stanan. Salamat sa inyong pagpakikuban. So, muadto na tahigala sa pagbasa sa pangutana nga maoy ato nga tagdon karon nga kabutagon dinhi sa atong tulumanon sa kini ang maayong balita. So atangin niyo ang pangutana nga atong pagbasahon na amoy mga dugang tubag diha, so isend din diri higala parang ato nga matan-aw, no, aron atong mabasa ang inyong mga tampo, mga dugang tubag sa pangutana. Okay mo ni pangutana atong tagdon, Brother John. Na ako'y pangutana, Brad. Kung gidili ang pagsimba o pagbuhat o mga larawan, nganong gisugo man lagi siya? Si Moises pagbuhat o larawan sa bitin o kirubin. Nakasala punto si Moises. Okay, mo ni pangutana higala. Gisugo mo kuno sa Dios si Moises pagbuhat og larawan sa kirubin, larawan sa bitin, katong tumbaga. Ayang pangutana, nakasala punto si Moises. Okay. Salamat, no, og namoy mga dugang tubag na higala. So pwede nang isend din nyo diri sa akong number sa 0926-8869-758. Pwede sa diri sa comment section nato, mahigala ato matagad. Mabasa nato o niya, nindot ka na nga doon na sa itampo gikan kaninyo mga dugang tubag. So unang mo hatag og tubag ni ini si Brother John Michael o niya ako ning tapuson mahigala. Brother John? Okay, daghan salamat Brother Libby, daghan usab salamat sa ato ang sender nga nagpadangat sa iyahang mensahe nining kabuntagon mga igsuon mahitungod sa pagsimba og larawan. Matod pa niya nga kung gidili pa kuno ang pagsimba sa larawan, nganuman nga gisugo si Moises paghimo sa larawan sa bitin. Actually mga kaigsuonan, kanang story, no, kaniadto sa panahon ni Moises na ang mga katawhan, no, na atoy bitin nga ang kutob sumutanaw sa tumbaga nga bitin, no, dili mamatay, no, sa katong napaakan sa bitin mga igsuon. Actually, no, wala man to nila gisimba, no, kundi ila lang gitan-aw. Pero kung atong tanaw ng balaang kasulatan mga kaigilaan ug mga kaigsuonan nga ang sugo sa Dios, no, di jud ipasimba ang mao nga mga larawan. Gani mga kaigsuonan, nag-ingon dinhi sa Exodus kapitulo 20 sa 10 ka sugo mga igsuon, ato laning tipik-tipikon ning duha ka sugo, no, ang primero
nga sugo mga igsuon. Nagingon dinhi, ako mao si Jehova nga imong Dios nga nagbawi kanimo gikan sa yuta sa Ehipto, gikan sa balay sa pagkaulipon. 3, dili ka magbaton og lain nga mga Dios sa atubangan ko. Matod pa sa atong Ginoo mga igsuon nga dili ta magbaton og lain Dios, no? Diha sa iyang atubangan. Sa 4 nagingon, alang kanimo dili ka magbuhat og usa ka larawan nga linilok bisan sa dagway sa bisan unsang butanga nga atoa sa itaas sa langit, kun dinhi sa ilawom sa yuta, kun sa naa sa tubig sa ilawom sa yuta. Tanawa ra igsuon, sa bersikulo 4 nagsulti ang Ginoo nga dili ta magbuhat ni bisan unsa nga larawan, no? Dili ta magsimba bisag unsa nga larawan linilok or bisan unsa nga dagway nga tuwa sa langit ni naa dinhi sa yuta. Unya nagingon dinhi sa 5 mga igsuon, dili mo iyukbo ang imong kaugalingon kanila, ni mag-alagad kanila, kay ako si Jehova nga imong Dios nga mao ang Dios nga abugbuhan. Diman-an nato mga kaigsuonan, kini nga instructions Ginoo, no, makita dinhi or makita ang atong kinaiya or stewardship mga igsuon kung kanang unsa nato siya, no, ka pinangga or unsa nato siya nga gihigugma mga igsuon. Klaro og tataw kayo mga kagilaan ug mga kaigsuonan nga ang mao nga mga teksto nagpamatuod nga ang Dios dili jud ganahan nga magsimba sa mga nililok mga igsuon or sa mga binuhat lamang og tao, kay tungod ang atong Dios abugbuhan, no? Siloso ang ato ang Ginoo mga igsuon. Nganong dili ipasimba pod mga igsuon? Tungod kay ang atong Dios nga naa sa langit gamhanan, unya makadungog, unya siya pod motubag sa atong mga pag-ampo. Pero tanawa ang mga Diyos mga igsuon nga gisimba sa kadaghanan nga mga katawhan karon. Nag-ingon dinhi sa Salmo 15:1 hangtod sa 8 mga igsuon. Dili kanamo o Jehova, dili kanamo, kun dili sa imong ngalan ihatag ang himaya. Tungod sa imong mahigugmaong kalulot ug tungod sa imong kamatuoran, busa ngano ba nga magaingon ang mga nasod hain karon ang ilang Dios? 3, apan ang among Dios anaas mga langit, gibuhat niya ang tanan, nakapahimuot kaniya. 4, ang ilang mga Diyos mao ang salapi ug bulawan, binuhat sa mga kamot sa mga tao. Tanawa ra mga igsuon, no? Naatay makita natong mga kagilaan dinha nga magsuroy-suroy, unya ibaligya kanang mga gagmay nga Dios, dapoy uban dagko nga mga Diyos, unya ipugos jud nay uban nga ipautang, no? Mao nay usa mga igsuon nga kanang perti kaayo nga sukwahi sa pagtulun-an nga gikan sa balang kasulatan. Tanawa ra ang ilang mga Diyos binuhat sa mga kamot sa tao. Sila adunay baba apan sila dili makasulti. Sila adunay mga mata apan sila dili makakita. Tanawa ra gud igsuon, natay makita dinha nga gipangsimba sa mga katawhan karon nga dunay mga baba apan dili makasulti. Pero timan-i mga igsuon nga ang atong Ginoo tuwa sa langit, gamhanan, unya kahibulungan, mupanalangin, unya mububo sa grasya ug kadagaya. Gani mga igsuon nagingon, sila adunay mga mata apan sila dili makakita. No, nay mga mata pero dili makakita. Sa size, adunay mga igdulungog, sila apan sila dili makadungog. Mao na mga igsuon bisag unsaon og ampo, no, dili jud makadungog mga igsuon kay tungod naa sila'y dalunggan apan dili man sila makadungog. Adunay sila adunay mga ilong apan sila dili makapanimaho. Sa 7 nagingon, sila adunay mga kamot apan sila dili makahikap. Sila adunay mga tiil apan sila dili makalakaw. Ni makasulti sila pinaagi sa ilang tutunlan. Ang mga nagbuhat kanila, naisama kanila o sama kanila ang tasag-tagsa nga mosalig kanila.
Mo na mga kaigsuonan ug mga kaiglaan. Nagingon ang Dios nato nga magagahom sa tanan nga dili jud ipasimba mga igsoon ang mga Diyos tungod kay kini adunay mata apan dili makakita. Dunay mga ilong apan dili makapanimhot. Dunay mga dalunggan apan dili makadungog. Dunay kamot apan dili makahikap. Dunay tiil apan dili makalakaw mga igsoon. Kabantay ba mo mga kaigalaan og mga kaigsuonan? Nay mga panahon nga dunay mga Diyos nga pagapistahan, no? Apan subok kay nga pamalandungon nga imbis ang mga katawhan mo itabangan, no? Ang Diyos mo itabangan aron lang makalakaw mga igsuon, no? Ilang parada. Mo na mga kaigsuonan, gisaysays bala ang kasulatan dili ipasimba sa Ginoo. Kay tungod kanang mga Diyos mga igsuon, no, nahimo ng dulumtanan at tubangan sa Dios. Gani ang Dios mga igsuon nagselos niya ng panahona. Kung imong tanawon mga igsuon atong timan-an kanunay nga walay lain nga makaluwas dinhi sa atong kalibutan kundili ang buhi nga ngalan ni Ginoong Hesus mga igsuon maoray maghatag kanatog kaluwasan. Mao bitaw nagingon dinhi sa Juan 14 6 mga igsoon, si Jesus mitubag kaniya, ako mao ang dalan ug ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay bisan kinsa nga makaadto sa Amahan gawas kun pinaagi kanako. Atong timan-an kanunay mga kagilaan ug mga kaigsuonan nga ang atong Ginoo nag-awhag sa matag usa kanato. Gani mga igsuon, kung imong tan-awon ang libro sa mga hari, no, gisaysay didto nga gibungkag o katong mga Diyos katong mga larawan nga gibuhat ni Moises gibungkag na kaniadto pa. So unsa pa may dapat simbahon mga igsuon? Unya ang nagsugo pod ato mga kaigsuonan mao ang Dios, no? Pero karon mga igsoon tao ang nagsugo nga maghimo og larawan unya simbahon mga igsoon. Subo kay nga pamalandungon tungod kay daghan kaayo ang mga tawo nga nalinglan ini. Daghan kay ang mga tawo ang nalimbungan niini mga kaigalaan og mga kaigsuonan. Mao na nga ang Dios sa langit mga igsuon nag-awhag kanatong tanan sumala sa Juan 14:6 nga walay lain nga dalan nga makasulod ta sa gingharian kundili pinaagi sa ngalan ni Ginoong Hesus mga igsuon. Walay lain nga Ginoo mga igsuon nga pagasibahon dili larawan kay sumala sa Salmo 115 1-8 mga igsuon nga ang tinuod nga Dios anaa sa langit dili kadto mga Dios nga binuhat lamang sa kamot sa tao. Kay kanang mga Dios nga binuhat sa kamot sa tao mga igsuon naay mata pero dili makakita, naay mga kamot pero dili makahikap, naay mga ilong apan dili makasimhot, naay mga dadlunggan apan walay igdulungog mga igsuon. Pero ang atong Ginoo nga naa sa langit makapamati, muhikap sa tagsa-tagsa ka mga katawhan aron nga mabag-o mga igsuon. Unya dunay mga mata nakakita sa atong sitwasyon ug duna usay mga tiil mga igsuon nga magalakaw kauban nato hangtod sa iyang pagbalik mga igsoon. Mao na nga atong timan-an kanunay mga labi na sa ato ang texter karon ngano nga matod pa niya nga kung dili pa kuno simbahon ang mga Diyos nganong gisugo si Moises, no, kaniadto to mga igsoon unya hinumduman nato nga kaniadto mismo ang Dios nagsugo kang Moises para adto nga sitwasyon mga igsoon pero wa nagsulti ang Ginoo nga paghimo og larawan aron nga simbahon, no, wa jud kay mabasa sa Biblia mga igsoon kun dili na anong kay makita sa napulo ka sugo ang ikatulo ang permirong sugo mga igsoon ug ikaduha nagsulti jud nga dili ta magbaton og lain nga Dios kay tungod ang atong Dios mga igsoon abugbuan. Unya matod pagay dito sa unang sugo mga igsoon ug ikaduha nga dili ta, no, dili ta mag kulit ug mga nililok ug dili nato iyukbo ang atong kaugalingon dinha sa mga hinimo ug tawo mga kagalaan ug mga kaigsuonan. Atong timan-an kanunay mga igsuon nga ang atong Ginoo nag-awhag sa matag usa kanato nga kinahanglan atong tumanon ang iyang
kabubuton mga kaigilaan og mga kaigsuonan. Mao na nga nag-ingon siya sa Hebreanon 3:15, samtang ginaingon ko pa, karong adlaw inikadungog ninyo sa inyong tingog, ayaw ninyo pagahia ang inyong mga kasing-kasing, ingon ni adtong na pagpangsupil nila batok kanako. Timan ni mga kaigsuonan, nay mga katawhan karon nga hanang ilang gipagahi ang ilang mga kasing-kasing og ilang gipagahi ang ilang mga kanang huna-huna alang lang sa pagsimba anang mga Diyos-Diyos, mga kaigsuonan og mga kaigilan. Atong timanan kanunay mga igsuon nga naiuban nga maalamon apan nahimo silang dili maalamon tungod kay wala nila gisunod ang kabubuton sa Ginoo. Tanawa mga igsuon dinha sa unang diha sa Roma 1:22 nag-ingon, sa ilang pagka makinadmanon nahimo hinuon silang mga buang, og ang himaya sa dili mamatay nga Dios giilisan nilag mga larawan nga sama sa may kamatayon nga tawo, og mga langgam, og mga mananap nga upat og tiil, og mga binuhat nga nagakamang. Tanawa ra mga igsuon, no, kung imong hisgutan ni mga igsuon ug imong pamalandungan nay mga tawo karon nga malamon apan nahimong buang matud pas balang kasulatan tungod kay ang himaya sa dili mamatay nga Dios ilang gilisan og larawan mga igsuon. Nagsimba noon sila sa mga larawan. Tanawas 25 mga igsuon nagingon dinhi, kay ang tinuod may tungod sa Dios ilang giilisan og bakak, og maoy hinuoy ilang gisimba og gilagaran ang binuhat, og wala nila simbaha og alagara ang magbubuhat nga mao ang dalaygon hangtod sa kahangturan. Tanawa ra igsuon dinhi sa unang sa Roma 1:25, no, nagsulti ang kamatuoran nga naay mga katawhan karon nga ang ilang gisimba mga igsuon mao ang binuhat, dili ang magbubuhat, no? Matud pas bag-ong tugon mga igsoon dinhi sa sinulat ni San Pablo dinhi sa Roma 1:25, no? Kay ang tinuod may tungod sa Dios ilang giilisan og bakak. Tanawa igsoon, ang matuod giilisan og bakak og maunoy ilang gisimba og gialagaran ang binuhat, og wala nila simbaha og alagara ang magbubuhat nga mao ang dalaygon hangtod sa kahangturan. Amin. Sumao na mga kaigilaan og mga kaigsuonan, timan-an nato kanunay nga kadtong gisugo sa Ginoo dinha ka Moises nga pahimuon siya og larawan sa bitin, dugay ra tong gibungkag mga igsuon, dugay ra tong giwagtang mga kaigilaan og mga kaigsuonan. Atong timan-an kanunay nga dunay mga katawhan karon nga nahimong buang-buang imbis nga malamon tungod kay ang ilang gisimba nga Dios mga igsoon dili gamhanan kundili binuhat lamang og tawo. Hinumduman nato kanunay mga kaigilaan og mga kaigsuonan nga ang Dios sa langit nagaawhag kanatong tanan nga atong ablihan ang atong mga hunahuna og kasing-kasing ug atong simbahon ang matuod nga Dios magbubuhat sa kalibutan, sa tibuok nga universo, sa makita o sa dili makita mga igsoon. Grabe kagamhanan atong Dios nga naa sa langit, dili sama sa mga Diyos nga naa lang sa atong palibot mga igsoon. Hinumduman nato kanunay walay lain nga makaluwas nga ngalan dinhis kalibutan kundili pinaagi lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. Sumala sa Juan 14:6 nga walay lain dalan kamatuoran og kinabuhi mga igsoon, dili ta makaadto sa langit kundili pinaagi sa atong Ginoo nga mao si Ginoong Hesus. Timan-i kanunay kay igsuonan nga sumala sa balaang kasulatan ang mga maalamon nga mga tawo nahimong buang tungod kay ilang gisimba ang binuhat ug kamot mga igsuon. Ang himaya sa Dios ilang giilisan og Dios nga mamatay mga igsuon, ug ang kamatuoran giilisan nilag bakak ug maoy ilang gisimba ang mga binuhat dili ang magbubuhat. Timan-i kanunay mga igsuon nga atong simbahon ang atong magbubuhat. Akong ihatag ang panahon diha kang Brother Libby. Daghang salamat mga kaigsunan. Okay, daghang salamat Brother John Michael.
Okay, maato ta sa pagpadayon higala at usaning lilion makadiyot, no? Ay basig di ay mga bagong mensahe. Okay. Ato ta sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Okay, ang pangutana sublion nato. Naghisgot kini mahitungod sa larawan. Ingon siya dinhi na ako'y pangutana, Brad. Kung gidili sa Dios ang pagsimba o pagbuhat og larawan, nganong gisugo man lagi si Moises sa pagbuhat og larawan sa bitin og kirubin? Kasala po to si Moises. Okay, thank you kaayo. May record nga nakasala si Moises sigala sa diha nga nagbuhat siya og mga kirubin, larawan sa manulunda. O niya katong larawan sa bitin, makasala si Moises. Nga naman, kay nagsugo man ang Dios niya. Ang paglapas sa sugo sa Dios, sala man. Kasala si Moises, kay man siya naglapas sugo sa Ginoo. Hingbalibad pa to siya, kasala to siya. Pero ang purpose, nganong gipahimo si Moses og larawan, ang purpose na as Biblia higala. Makita nimo gisaysay sa balaan na kasulatan. Arita sa kirubin, unsa may tuyo nganong nagbuhat si Moses og kirubin. Kay gisugo mangguto si Moses sa Ginoo nga magbuhat ka og tabernakulo. Suna ang akong ipakita nimo sa Exodo na 25:9. Ipasuon, gitagaan siya gid og gipatan-aw siya sa sanctuaryo, gipakita siya sa langit. Mao ni gidak-on mo ni mga butang na imong ibutang diha sa sanctuaryo or tabernakulo. So gipakita sa Ginoo na ay gitawag og courtyard, magatubang kinasasidlakan. O niya sulod ni ana nga kanang ground or courtyard, makita nimo diha ang tabernakulo. O niya ang tabernakulo silbi ang building nabahin kinis duha ka division. Inigsud di dimusputan kanang first division, gitawag na siya og balaan nga dapit. O niya kortina ra ang nag-divide ana. Kung imong tukason ang kortina, ang kanang luyuan ng kortina gitawag the most holy place, pinakabalaan or labing balaan nga dapit. O niya gisultihan si Moses, Ginoo mo ni ang buhaton. Inigsod nimo diha sa courtyard diha do sa pultahan. Maghimo ka diha og halaran sa sinunog, altar o burnt offering. Nga diha sunugon ang halad, diha sa patyon ang manap sa kilid, diha halad ang manap. Kanya in between sa gitawag og halaran nga sinunog og sa pultahan sa building, makita nimo ang gitawag laver or duwang mga higala diin sudlan katog tubig. Kay before ang priest musud sa sanctuary or sa tabernacle, manghunaw siya, simbolo nga manghinlo ang priest una moatubang sa presensya sa Ginoo. Kay ang instruction sa Exodo 25:8-9, pagbuhat og sanctuaryo o tabernakulo. So nagyud ako pakita ninyo, kay ako magapuyo diha sa taliwala ninyo. Ang tuyo sa Ginoo, magpuyo siya ipon or makig-uban siya, ipon siyang makatawhan. Inigsod yun mo sa puntahan sa building. There is sa right side, diha sa balaan nga dapit, ang imong makita nimo ang table of showbread. Lamisa diin gidto gitungtong ang tinapay nga way libadura or way patubo. Pagligi nimo diri sa left side, ang imo makita pod ang 7 candlestick.
7 ka mga kandeleryo nga magsiga na perme. Unya diha tunga ba tungod sa kortina nga nag-divide sa holy o sa the most holy place, makita nimo diha ang altar of incense, altar sa insinso. Diha ang priest sa una magsunog og insinso. Kanya tukason mo na ang kadtong kortina. Unsay makita nimo sa the most holy place? Wa kay laing makita. Ang imong makita ang gitawag og Ark of the Covenant, arka sa tugon. Tugon gani anapo kasugo. Arka sa to pa muranig kaban-kaban ba nga kining arka sa tugon sudlanan kini sa napulo kasugo. Kadtong duha ka papan nga bato nga gisulatan sa Dios sa 10 Commandments, diha isud mga higala ang napulo kasugo. Ang tabon ni ana gitawag na siya lingkuranan sa kaluoy, mercy seat. Isig katumoy ni ana nga gitawag og arka sa tugon. Nagsugo ang Dios kang Moises, butangin na diha ibutang ang duha ka ang kirubin or manulunda. Isig katumoy ni ana ang pako magpandong diha sa tunga, diha sa lingkuranan sa kaluoy. Onya, mao ni instruction sa Ginoo. Gisunod na ni Moises. Suma sa instruction gibuhat sa Ginoo, yan ang gihimo. Subot ipasabot kay nagsunod man si Moises, wa siya makasa. Ang tuyo ni adto nganong gipabungan butangan to kay simbolo to nga naa diha ang presensya sa Dios, nga diha sa tunga-tunga sa duha ka kirubin, kay magsidlak man to. Mao to dito makita nimo ang presensya sa Ginoo, nga ang pwede rang makasud dito maura gyud ang high priest. Si Moses di man to high priest, nakasud lang siya kausa kay siya may nagbuhat. Siya may nagpabuhat ato. Mura to, pero human sa inaugurasyon ni ato higala, di na pwedeng makasulod si Moses. Gawa sa gitawag og labaw nga saserdote, high priest, mura gitugutan. Di po ka makasud dito, bisan unsang adlaw. Makasud ka dito, tugutan ka, kausaras usa ka tuig sa adlaw sa gitawag og atonement day, pagtabon sa sala. Nga ni anang adlaw, wala siya kanang bulan kana sa Tisri, ikapitong bulan sa mga Hudyo, o niya pitsa Jis na bulan na. Muna'y pinakasolimi, pinakasagrado nga selebrasyon sa Israel kagitawa nag-cleansing of the sanctuary. Yan ang panahon na. Kinahanglan ang tanang mga Israelites naa naglibot diha sa sanctuary or tabernacle ni anang panahon sa atonement day. Kaya nagsugod sa pagpaghinlo dito ang high priest o nagsugod sa pagpanghukom, nagtanaw dito sa sulod, mga higala, diin iyang giatubang ang presensya sa Dios. Apan kon ang high priest nasa isa nga iyang nahimo, mamatay siya sa sud sa the most holy place kay way makatubang sa presensya sa Ginoo kung ang tao na isinipitang sala. Pagkamatay dito, mao na hinungdan nga ang mga saserdote, mga priest, naglibot sana dito sa sanctuary samtang panahon sa atonement day. Tuwa dito ang high priest sa sulod na anay mga bagtingang gagmay gibitay sa sidsid sa sanina saserdote. Samtang buhi siya dito, magkiling-kiling pa na, minaw siya, pero mamingaw na gina, nagpasabot na matay na, kaya siguro na siya sala nga iyang nahimo, kuhaon to iyang patang lawas, o niya magpili na pod og labong saserdote ang mga priest, aron mo padayon sa mao nga kalihukan. So, ang purpose ito, gidesign to sa Ginoo, ang Diyos ko nag-design na ito, nga pabutangan kay simbolo to sa iyang presensya. Galawa, yun, makasa si Moses. Nakasa lang si Moses kung wa siya musugot sa Ginoo.
Karon sa may giingon diri sa Exodo 20, 3 ngadto sa 5. Sa una o ikadong sugos Ginoo, gidid-an ang tao sa pagbuhat og bisan unsa nga linilok nga larawan. Kanang iyang kaugalingong pagbuot ba? Iyang kaugalingong pagbuot nga siya suguas Ginoo. Kanya gidid-an ikadong sugos Ginoo, gidid-an ang tao sa pagsimba og pagyukbo ni anang mga ribulto or kinulit nga mga larawan. Gidid-an. Kanang magbuot-buot ka? Maingon ta niya nga si Moses na nagbuhat man. Gipabuhat mas Ginoo. Ug wapan pa sobrain ni Moses ang sugos Ginoo. Duha man ka kirubin ang sugos Ginoo ipabuhat niya. Mao ra siya gibuhat niya. Pero nagbuhat to siya og ubang makinit larawan, makasa pa to siya. Ya pangutana. Kanang atong gibutang sa simbahan yukbuan karon. Nabay specific sugos Ginoo sa Biblia, pagbuhat mo ana, pagbuhat mo ani kaning larawan sa mga santos. Nagsugo bang Ginoo? Wa. Nagpasabot nga nagbutbo o tahigalag himo-himo sa atong kaugalingon nga panghuna-huna. Gibawal na sa Ginoo ang pagyukbo. Ang kadtong kirubin nga gipabuhat sa Ginoo kay Moses, dili to ipasimba. Kay bawal ang pagsimba sa manulunda. Bawal ba di ay? Atong tanawon. Dini sa Pinadiyag 22, 8 ug 9. Paminaw akong basahon. Ako si Juan, nag-iskot din nga sa kinabuhin Juan, yun ang personal testimony. Si Juan, atong panini nga, nakakita yun siya. Yung mga butang nga. Kanya, sa pagkadungog yun na nini, mihapa siya, kaya ang manulunda, mama nagpakita nga ito kaniya. Kanya, ari ka sa pulong sa Biblia, miluhod si Juan, aron sa pagsimba sa manulunda. Masimba sa Juan sa manulunda. Pero giunsa man siya. Giingnan siya sa manulunda. Ayaw pagbuhat na kana. Ako may usa lamang kabasig kaulipon uban sa mga propeta ug sa mga nagbantay sa pulong ni ining basahona. Maoy simbaha ang Dios. Gisugo siya nga maoy simbaha ang Dios. So, ang manulunda dili pwede nga simbahon. Ning badlong ang manulunda kang Juan, kasi San Juan sa tungod sa himayas manulunda nga mikonsad kaniya nakiistorya, wa siya katugong siya kaugalini, hapa siya ni simba siya sa manulunda, pero gibadong sa manulunda ay nagbahata. Parehas sa bayata. Ako ulipon ko o sulugoon ko sa Diyos, ikaw po sulugoon sa Diyos. Maoy simbaha ang Diyos. Tiyo ba na? Gibadlong siya, sa'yo po ang gibuhat. Ayaw kong simbaha. Ang imong simbahon, ang Diyos. Muna nga, ang manunda di pasimba. Si Moses, wagin mo simba sa manulunda. Kaya ni simba siya ni Adtong Kirubin, kasa siya. Kaya man siya sugua. Kaya ang sugos gino niya, pabuhaton naman siya Adtong Kirubin, doha kabuok. Pero di atong gisimba, kasa siya. Kaya dili man to ipasimba. Kaya bawal ang pagsimba sa malarawan. Arita mahigala sa kirubin, arita sa katumbitin na tumbaga. Tinuod nga nung gipahimo man si Moises og bitin nga tumbaga. Niya. Atong basaw na. Tanaw na to ang record mahigala. Atong basaw din niyo. Og nagsulti ang katawhan. Okay, din sa Numeros Kapitulo 21 ba? Nga katong gipamaak ang mga tao, mga Israelites sa bitin. Nga og nagsulti ang katawhan batok sa Dios og batok ka Moises. Sa ito pa, supak siya, sukol siya sa Ginoo og batok ka Moises, nagsulti sila di maayo. Nga naman, nga gipatungas ninyo kami, gikan sa Ehipto aron mga matay kami, niining kami ngawan. Muna reklamo, basol si Moises ug ang Ginoo. Ang Ginoo baya mo'y nagkuha nila gikan sa Ehipto, gipatungas na dito. Pero ang mga tao nagsulti din batok sa Dios o batok ka Moises. Ingon ni sinahan, kay walay tinapay o walay tubig.
og among kalag giluod ni ining tinapay nga labihan kagaan. Reklamo sila gipakaon ras Ginoo. Tigaan sila mana. Sige giluod na mi. Kasap na nina mo. Sige kaon aning tinapay nga labi. Dito sa Ehipto, nindot kayo mong pagkaon dito. Pili lang tago siya kaunon. Pero dinhi, perting paita aning kamingawan, gidani mo ni dinhi, aron mga matay, nisig reklamo matay, bagulbol og siyang matao. Nasuko ang Ginoo, ingon niya itong basaw ng saiso, og ang katawhan, gipadad-an ni Hiuba, og mga bitin, mga bitin, nga mapintas, katumalala nga bitin, siguro, king cobra siguro to, ang gipadas Ginoo, og ang katawhan, gipadad-an ni Hiuba, og mga bitin nga mapintas, grabe na, isog ng mga bitin na di og sila, nagpamahit. Thank you. Og sila nagpamahit sa katawhan. Gipamaak ang mga tao ni atong bitin mapintas og nangamatay ang daghang katawhan sa Israel. Nangamatay. Naagi daghang patay di sa Israel. Katong napaakan sa bitin nga malala. Og ang katawhan ning adto kang Moises og nag-ingon, nakasala kami, naka-realize ang mga tao, katong wa pa mapaaki, ang katawhan, nangahadlok sila, kikipamaak mo sa tungod silang pagsultig batok sa Diyos o kang Moises, og ang katawhan ning adto kang Moises, surrender sila, nag-ingon, nakasala kami, may kay ning angkon sila, nakasala kami, tungod kay kami nagsulti batok kang Hiuba, og batok kanimo, magampo ka kang Hiuba, makuhao niya kanamo kining mga bitin, og si Moses nagampo tungod sa katawhan. Kung may reklamo sa mga tao, ingon mga tao nga, iampo mi Moses, iampo mi, nga kuhao ni Ginoo kining mga bitin, kay nangahadlok ng mga tao sa daghang kaing bitin, kay daghan ng patay sa Israel nitong panahon na. Atong tanahon kung okay ba ang Ginoo. 8. Og si Hiuba miingon kang Moses, magbuhat ka og usa ka bitin nga mapintas. Og kini ibutang mo sa ibabaw sa usa ka bandila. Og mahitabo nga bisan kinsa nga pahiton sa diha nga mutan-aw niini, mabuhi siya. Og si Moses nagbuhat og usa ka bitin nga tumbaga, og gibutang niya sa ibabaw sa bandila, og mahatabo nga kung adunay bitin nga makapahit sa bisan kinsa sa diha nga siya makatan-aw sa bitin nga tumbaga, mabuhi siya. Nara, gipabuhat si Moses og bitin mga higala nga pareha og dagway natong bitin nga mapintas nga maak. Ibuhat niya usa ka larawan sa bitin nga tumbaga. Tumbaga gyud. Bronze, ibuhat niya usa ka bitin. Ang sultis Ginoo, ang bisan kinsang mga tao nga makayahat, napaakan siya pero nakasiplat siya sa bitin nga gibutang sa plug pool mga higala. Giisa ni Moses. Bisag himatyon pa siya, mabuhi siya. Mo ni tugon si Ginoo. Wa ba yung Ginoo pagbuhat Moses og larawan sa bitin nga tumbaga unya pasimbahang mga tao? Dito pasimba. Gipabuhat si Moses og larawan sa bitin para katong mga taong napaakan sa bitin kutob sa makatan-aw bisag hapit pa siya mamatay, mabuhi siya. Mura ito instruction, wa makasa si Moses nga naman wa man niya simbaha o wa po na tuloy mga tao simbaha ninyo ang bitin. Wa makasala si Moses. Pero miabot ang dugayng panahon mga higala. Unsa may nahitabo? Unsa nahitabo sa mga tao? Ning simba bas bitin ang mga tao? Tanaw na to. O kung sa'y nahitabo nila, nakasabas lagwa ba? Sa 2 Hari, 18, 7, o versikulo 3 o versikulo 4.
nung hari, 2 Hari 18 o niya versikulo 3 o 4 mga higala. Paminawi atong basaw na 2 Hari 18, 3 o 4. Muna atong mabasa. Og siya nagbuhat sa matarong sa mata ni Jehova, sumala sa tanan nagibuhat siyang amahan nga si David. Si Solomon ni pasabot ani. Iyang gikuha ang mga hatag-as nga dapit o gibunggo ang mga bato katong gitungtungan sa mga larawan o giputol ang asera o iyang giputo-puto. Si Solomon ni, iyang giputo-puto ang halas nga tumbaga nga gibuhat ni Moses. Iyang giputo-puto to. Wa naman diha ang mga Israel. Kuha naman to kanan sa nalabay naman ng panahon. Kanya diha gyapon tong larawan halas. Ini kay hangtod ni adto maadlawa panahon ni Solomon. Ang mga anak sa Israel nagsunog og insinso niini. Bot-gusubot nagsimba sila. Og kini iyang gitawag nga nahustan. So, hinungdan nga giputo-puto ni Solomon. Kay tan-aw niya na yabag naman ng mga tao noon kadugayan. Ang sugos Ginoo ni adtong panahon sa Israel sa dihang gipamaak ang mga tao sa bitin, gipabuhat kang Moses, ipaisa kay makakita sila bisag himatyon mamatay. Pero hangtod diha nagpabilin man to. Naagyapon panahon ni King Solomon. Ang mga tao nayabag na. Wa na magsubay-sugos Ginoo. Naghalad na sila og nagsunog silag insinso atubangan sa larawan nga bitin nga tumbaga. Nasuko si Solomon, iyang giputo-puto to. Giputol-putol niya. Kay nagsimba. Wa mang gabae si Solomon. Kaya din itong paggaba. Di mo na paglarasupa kung nasugos Ginoo. Muna nga, usa may tuyo adto. Nabato'y simbolo, kahulugan, atong basahon, katong larawan sa bitin. Atong tanahon sa Juan 3, o niya, versikulo 14. Akong sugdon sa 13. Walay nakasaka ngadto sa langit, gawas lamang kaniya nga nanao gikan sa langit, nga mao ang anak sa tao nga anaa sa langit. Og maingon nga ang halas, nagisgot sa bitin na itong ka Moses, og maingon nga ang halas, giisa ni Moses didto sa kamingawan. Maingon man usab, kinahanglan igaisa ang anak sa tao, aron ang tanan nga mosalig kaniya, makabaton og kinabuhing dayon. Nagsimbolo po di ito katong bitin nga tumbaga sa kang Ginoong Hesukristo. Ang katong bitin nga namaak nagsimbolo to sa yawa. Daghang mga taong napaakan sa yawa karon nagmasinupakon sa sugo sa Ginoo, pero pinaagi kang Kristo kutong sa makatan-aw kang Kristo. Maluwas siya. Maningin sa 15, aron ang tanan nga mosalig kaniya makabaton sa kinabuhing dayon, kay gihigugma gayon sa Dios ang kalibutan nga tungod niya na gihatag niya ang iyang bugtong anak, aron ang tanan nga mosalig kaniya dili malaglag kundi may kinabuhing walay katapusan. Nagsimbolo to kang Kristo mga higala. Nagsimbolo kang Kristo nga bisan kinsang mosalig kaniya dili malaglag kundi makabaton siya og kinabuhi nga walay katapusan. So ingon ana, wa nakasala ba si Moses? Wa makasala si Moses. Nga naman kay nagsunod siya unsay gisugo sa Ginoo. Muna atong pamalandungon kay usay mo ni gamito nato nga alibay sa atong pagyukbo o pagsimba karong maribulto. Kay tungod si Moses pabuhat si Ginoo. Wa kasa si Moses kay gisugo siya sa Ginoo. Kasa si Moses kung wa siya sugua, nagbuhat-buhat siya og kirubin, nagbuhat-buhat siya ni adtong tumbaga nga bitin, unya wa siya sugwa sa Ginoo. Unya labi na gisimba-simbahon, yukbo-yukbuan. Kasa si Moses, pero kay
Nagbuhat si Mrs. Gisugo ang Mrs. Ginoo pagbuhat og larawas kirubin ibutang nimo si katumoy sa arkas tugon pagbuhat og latumbaga nga bitin karon mga tawo nga napaakan makatan-aw sila mabuhi. Wa makasa si Mrs. kay ang gisugo sa Dios murag gisunod ni Mrs. Wa niya pasobrai. Karon pangutana kanang atong yukbo-yukbuan karon giampo-ampuan na abay sugo ang Ginoo Dios Biblia nga pabuhaton ta ana aron atong pistahan, atong yukbuan, atong ampo-ampuan mahigala. Wala. Unsa may gisultis Ginoo kung magsimba ata na matawag na nagdios-dios. Kay ang atong simbahon na may lain sa pinadiyag 14:7. Simbahan ninyo ang Dios nga maoy nagbuhat sa langit sa yuta, sa dagat ug sa tinubdan sa tubig. Kinsay atong simbahon? Ang Dios magbubuhat. Dili kay ang mga Dios nga binuhat. Binuhat naman nagtayo atong gisimba-simba ron. Ang Biblia nagsulti, maoy simbahon nato ang Dios nga maoy nagbuhat sa langit sa yuta ug sa tanan nga mga butang. Apan kon moyukbo ko ug mosimba ko sa binuhat, gitawag na nagdios-dios mahigala. Sama na trak-trak, di gyud tinuod trak. Unsa may saad si Ginoo sa magsimbag Dios-Dios? Pinadayag 21:8, ang magsimbag Dios-Dios ug ang tanang bakakon ang iyang bahin mao ang paghiadtos sa linaw nga kalog asupre nga mao ang ikaduhang kamatayon. Nagsaad ang Ginoo nga impierno ang akong sangkuan kun magyukbo ko og magsimba ko ni anang mga binuhat inay ang Dios nga maoy atong magbubuhat. Ang tambag si Ginoo kay nahigugma man siya nato sa unang Korinto 10:14, mga hinigugma, likay ninyo ang pagsimbag mga Dios-Dios. Gitambagan ta nga naman kay ikaw ug ako higala gihigugma ta sa Dios. Kay sakit kay kasing-kasing si Ginoo nga maghilaktag magkagot atong ipon sa dihang sunugon ta sa impierno. Hinungdan gitambagan ta niya mga hinigugma, likay ninyo ang pagsimbag Dios-Dios. Kay kun di ta kalikay, sugba kita sa adas katapusan higala. Busa kung naghandom ta nga di ta naghandom ta makalikay ta ana higala nga silot nga gisaad si Ginoo. Undangan nato ang pagsimba niya na ang atong simbahon ang Dios nga mao'y atong magbuhat, dili ka na mga Dios nga binuhat lamang og tao. So muna'y tambag sa Ginoo og sa unang Juan 5:21, mga anak, likay ninyo ang pagsimba sa mga Dios. Hinaot pa nga ang tambag sa Ginoo atong sagupon mga higala alang-alang sa ato nga kaluwasan. Okay no? Adto na ta sa niabot na magyud ang tayo mga higala sa kinutuban sa ato nga tulumanon. So before ta magtapos sa ning paminawon ang ato nga atensyon. Ati magampo ta, amahan namo sa kitasan sa mga langit. Salamat o Dios sa imong pagpakiguban karong buntaga. Tuguti nga ang imong mga pulong makakaplag o nakakaplag luna sa kasing-kasing. Magagiwa ka naman tanan tayo mo diya kanimo. Bibisuni kami ng adlawa na umana mo ikaw magpatalinghog ka na mo. Gisalig namin binawat sa Jesucristo ang banluwas. Amen. Okay, sa ngalan sa tulumanon sa kiniamayang galita o kaniyang tanan na umasuki o mga pinalangga ng mga viewers. Sa alam sa ni Pastor Joel Tirana, Brother John Rito, kinimahigala, Brother John Michael Cinco, kinasad si Brother Libby Clavos Ningon. Daghang salamat at mayong buntag ka natong tanan. Andam baku magalakaw kita subay sa dalan niya ang saad niya may ganting madawata pagkadako sa gugma ni Kristo kahibulungan gayud ang Ginoo
kasalan ako, tiyang gipasaylo, sa dalan niya gitultulan ako. Kun mo balik siya, andam ka ba? Kun mo balik siya, andam ba ko? Magalakaw kita, subay sa dalan niya, ang saad niya may ganti